up mga ka-mamster o ka-master? Ani ami diri karon sa dagat sa Turil. Ani ako'y mga kauban. Of course, I introduce na daw mga beautiful ladies, mga Tris Marias dang. Hello Mamster Jackie. Of course. Hello, Mamster Jesus, aka Sasang, of course, yeah. Si Mamster Rachel, okay, we are having some agendas nga makalingaw. Ano na kami karon diri kay nagkita mo ani na nagbitbit-bitbit diri planggana. Nakabalita ko no ni siya nga na ako noy dakong suba diri sa Turil. Kuyog ang iyahang mga beautiful ladies, of course, Oy, asa man mo, kalaom na ba ninyo? Kalaom na ba ninyo? Nya, ayan, sa may plano ninyo ron, sa may unahon ninyo pagpanglaba diha ron. Ay, bubuan nila itong Sundrox kaya pa maputi. Kung ihasol na ba nila mahang, sige rin naglalaba ang araw. Hugaw na Ay sabi ato sa kuno di ulo ni kaning mga Tres Marias mga nindot mga ining mga pilak ladja sus kaluoy be guman sa sanina labhan na po nato ang bato. Din ilang ingon nga dako kuno kay suba suba ni way kay tubig magbalik ang tubig magbalik ang sabon sus paita biyaning way aga sa amua agas matinod pero portigyo hinaya pusok pa sa muhi. Labaday kayo day kay mo maginato kinabuhing pobre day. Labaday nabay taw ta diri napita day dali na day malaban na ta day aron dali ta mahuman. Kanamo Maglabaw ya ko to. Dili ay day kaning blue day mahimo ni puti ron awa ndot ko man laba biya day. hala oy kalingaw ba ni lahang kahimtang diring dapita oy. Patay di. Ini mubuwa pasod. Ang dagat ba dili dagat di siya sapa. Lagi mubuwa. Dako sa inyong suba mga inday no. Anong di siya mubuwa? Dako jud kayo. Unya na sumpa asa man Si Rene Boy. asa man di ay. Rene Boy. Pali ako magkuwag tubig sa unahan. Kay mura diri sa daplin ba dili ka siya mubuwa. Ato dito na ng blue. Blue pa sa imong mata. Tao kayo. Pagdali. Tingin sa mga marites day kay gusto ko no kayo mubuwa. Hain ba daw mubuwa pag gidli? Sige daw. Tanawon daw nato bi. Saka magyugani nganong kita ra may naglaba dire. Mga ka-mamster o ka-master no. Kuyaw jud kay ni silag mga agenda ning mga bayhana no, mga gwapa unta kayo pero anawa ko na ilang trabaho. Ayaw kay daghana. Di naman mo buwa. Sige. Ato nga maswayan be. Sigo ba na ako na day? Hain ba day? Ano atong pilabhan bro? Papo man sa muwan. Hindi kay siya mo buwa. Duda di ko ni sa paa da. Dai mo na dili mo buwang buling kita po man sa muwan day. Ay isuot na sila kay kusog kuno kayo dire. Anli ang tubig. Murag anli gid day te. Anli jud ni day. Oh. Hala mo buwa lagi. Asapa gid day ni. Pasan rin day. Data pa mo kay yung nilulog basta sa ilawong kuno sa ilawong pinakasuba kay tabang daraw. Ana. Hala ni buwa lagi. Ilang buwa na gyud. Original gyud nga sabon inyong gamit kay ni buwa man. Oh, ni buwa day. Imported. Yes, gikan pa ni sa Kwan Singapore. Wow. Sa tanang country gikan ni. Oy dong. Naapa jud ay. Apil ni do. Oh, kamo diha ngano nagsige ra mong tanaw. Tatanan nyo nga bulingon diri kay manlaba na ta. Naay da kong sapa diha diri di ay. Dai, puso dai.
labada. O, pila ko na kilo sa inyong labada? 100 lang. Uy, Napaikas tubig. Inyo lang sabon. Naihan nyo, 120. Sige. Ingon sila, dili mo buwa. Anong kuso magkainay mo buwa? Biday. Pili sa sabon diri hane, umriya pa nililip yun eh. Tubig hane. Mura man di tubig, mura pek may tubig nila. Adi ni mahimo. Oy, ato ko nung tilawan, be. Pek tubig. Tilawi, be, tilawi. Tilawi. Tilawi ko na, be. Hala, tinuod yun. Parat yun. Hindi kayo mga marites. Ako pa mga marites, makaayo. Mataka lagi istorya. Dako ko nung kaayong sapa. Pero pag tilaw na mo, parat, day. Ay, basig nanay magic sarap. Basig nanay magic sarap. A few minutes later. Dili mo sabon. Mati man ang inyong labunon, wa man namubuwa. Di, natingami. Pero sa pagining pagka-istoryahan, yan na magudang mga marites among silingan na. Ay pagtulong mga marites, kay kanang marites mga tabian man gunagod. Oh, lagi niya. Sa mga nasayop man dyan miyani. Di amo na nandiyan yung padayonon. Nahala kay wa naman gilain siguro niyo kapaingnan. Oh, sige, pagkuha dito tubig dito sa law. Kay Sige daw. murag. Tingnan ako daw dito. Nada ko important nga tubig. Basin o tabang na diya dapita kay diri parat-parat man. Paggali, boy. Sudli daw. Kalangay basta din tao ni among mga kauban diri oy. Ala no, kanindot pa sa dali ninyo manglaba diha no, daghan man kay mong kuyog. May diri ba? Mahuming adlaw. Mura may pahumot. Sa man ni diri? Sa supa, sa ba ni diri kalikasan may diri. Lunod-lunod diri sa akong lawas no, pero nangihi ra jud ay ko. Usa din ni siya kay na discover. Ay mo tang ihim abot diri. Wa pa na. Day, kung daghan og kung man para ni sa manglaba, kung sapa ni siya daghan ta kayong manglaba. Mao lagi niya, mao bitaw ng gingon. Naman. Mao gad nang gingon sakto tong gingon ni Manoy-Manoy didto. Di na gyud ni maayo ning gipang istorya sa mga marites day no. Di na lang jud ta maminaw ani. Dili na ita maminaw day ka mga marites day ba. Mga marites te magduga ang ba. O magduga ang ba. O to anay naghangos, nagkuha gyud siya og tabang no. Para gani siya makatabang nga ring mga nanglaba diri nga mga Tres Marias, nga mga gwapa kayo, mga nindot kay mga peloka. Lihok mo. O mga puwa kay mga afik. Ay! Dagat jud ay ni. Dili Dagat gyud gyud ay day kay nganong puti bang parata. Mga ka-master o ka-mamster no, nani sila sa duol di sila atbang sa London Bridges falling down. Kita mo namong bridge of course no. Social kaning mga labandera diri sa amoa. Oh. para Miss Tokyo, uli may Pinas manghalay. Hala, mahalon niya peloka na basa. Hala, Basta niya magtaas. napuno naman dito. Kuwan ana taan eh. Nakadagan oh. Oh my god. Oh no. Sa mani. Ato pa ni siya ipadayon day. Murag manghalay na lang yun tani. Uli na lang. Saan pa ni day kay kami day di guni pa sa garden. Kaya ni ko ni sana ni urasa ron. Kauga pa kani. Mauga ni uniform day. Nada pa ni. Asa man inyong uniform ba? Pakita ko no na be. Yara day. Ala day. Taga maay day ka day. Sana all. Day. Uday. Taga ma. Day kalayo ba rin mo gilabuhan day uy? Kay way aga sa mua. Moy aga sa Pinas rin pag London. Poor tayong Pinas Pinas. sa mga marites dito. Da ako na dako kayong sapa. Ala uy, klaro jud kayo ning kuan ba? Oh. Di gyud eta dapat basi paminaw anang mga marites no kay mga marites amo mga tabian kayo. Sige lang sila tabi, sigana ilang bulingon. Ako noon nga ilang siguro ko naminaw. Gibutang kas layo. Yari jud ko diri kay anli ko no ning tubig. Anli gyud tinuod. Tinood maging nga anli. Pero dili magbuga. magbubiga.
Di, magbuwa. Hilis nila yung sabong dira. Dahil ka mga gwapa ba dyan ang mga lavanderay, ang mga peloka sa langgyo, di masayans. Wag kang ng sabon day, nahilis na day. Puti, asa na. Kani mo gud akong matamang gud na kanang makuha na dito sa kanang init. Kanang mo siya mo, kanang sensitive kaya akong mata ba? Kanang itong marites na gamay. Kana yung pagkamaritis day. Wala nilubong naman ni ato planggana. Unsa naman eh. Kana inyong pagkamaritis, kuwai po nagamay, awa. Awa na minaw tas mga maritis di. Lubong na to sa niya. Nga asa man na ninyo ihay-hay sa Pilipinas. Oh, amo ni. manguli sa niya na. Sakay ramig pambot. Uli na mo, 3, 2, 1. Og karon na anagid mo sa Pilipinas, mga Tres Marias, mga beautiful ladies. Oh, magsugod na ni sila panghayhay, no? Ato na ni ay day. Murag